ang gahom sa Ginoo gihatag ngan hinato sama sa paghatag niini ngadto sa pagkatao ni Kristo. Mauna nga ang mga sumusunod ni Kristo doon na say gahom sa pagpapahawa sa yawa, pag-ayo sa mga masakiton o sa kinatibukan, pagluwas sa kalag. Unya usa na niining maong gahom, mao kining gahom sa usa ka pari. Kay kitang tanan gibunyagan man doon na gid tay common powers. Isip mga pari. Linyay mong tupad ing na sige ka gamit sa imong gahom. Pangutan ba mong tupad? Kay anugon kayo. Gihatag nis Ginoo nato pinaagi sa Espiritu Santo panahon sa atong pagbunyag kunya way gamit-gamit. Mo nang pirmi lang tang malupig sa yawa. Pirmi lang tang moingon tao raman gug ko, tao raman gug ko. Ana. Ay nana gina kay tao raman ta. Ano? Hoy, tubag. Mao gina. Nya di gyud mo angkon nga nabunyagan man ko, nahatagan man sad ko gahom sa Ginoo, mo nang buhaton ko ni. Ano nay kuwang nato? So sugod karon, ug wa mo makagamit sa inyong gahom, sugod na gamit. Nugon kayo. Nya ang kuan sad kamo sang kasigi naggamit padayon na. Nya itudlo na sa uban sama ni Kristo iyang gitudloan ang iyang mga apostoles unsaon paggamit ang ilang gahom ug unsaon man paggamit ang gahom sa pare. Naidaghang paagi pero ako lamang tudloag duha aron di mo maglibog. Duha lang ug inyo ning sundon porti ninyo kagamhanan. Ang una, ampo. Trabaho sa pare ang pag-ampo. Munang niingon si Kristo diri, pagtukaw kamo og pag-ampo aron dili mo mabuntog sa dautan. Ampo yun. Kinsan nyo din nga kada adlaw yun magrosaryo isip pamilya ta sa kamot. Isip pamilya, ha? Dili individual. Oh. At least na ay mga 5 ka buok. Kamong uban unsam na inyong gibuhat? TV. Sige tanaw entertainment or trabaho. Sige trabaho. Sige panglimpyo, sige panglaba, sige pangwarta. Kay maluwas kita ani. Di oy. Ang kwarta dili makaluwas. Ang bahandi dili makaluwas. Ang balay dili makaluwas. Sumahagod atong paglinog, gibiyaan ang balay nga nang liki. So di gid kaluwas ang balay. Ang simbahan gani nga nang building simbahan karon daghang ng mga simbahan nato diri wa na magmisa sa sulod sa simbahan gibiyaan kay di gyapon ni makaluwas ang building. Dili kaluwas ang kwarta kadtong nga banla sa Tino naamad to mga kwartahan kadtong nga lumos sa Tino diha man sa ilang balay sila na lumos daghan sa to sila kwarta patay gyapon. Di kaluwas kana gyung ampo. Ug unsa may tinuod nga ampo, dili ka nang ikay mo diktar sa Ginoo, di na naampo, panugo na sa Ginoo. Ginoo, ayuha ko. Ginoo, usbaning akong bana. Ginoo, ayuha ko sa akong sakit sa tuhod. Ginoo, papasara ko sa exam. Ginoo, makabayad ako sa utang. Ginoo, sa panadihan ka, ginansya unta ni akong negosyo. Ginoo, mabuutan ta ni akong mga anak. Ginoo, mausab na ta ni akong bana, buwagan na ta ni iyang kabit. Ginoo, ang kaning pagka-adik sa akong anak. Pahinomdom ni in taon siya, mausab unta siya, Ginoo. Napagani uban, Ginoo, makauyab na unta ko. Ginoo, maminyo na unta ko. Nga napag-iuban, Ginoo, mamatay na unta ni akong ugangan nga magsigig libak na ako. Ginoo, di na unta ko paninglan sa akong utang. Siging diktar sa Ginoo.
Yes, sakto man na nga mo pahayag kasi imong gusto, pero sundo nato ang gisulti ni Kristo pag-ampo niya. Balik-balik ani siya katulo. Amahan ko kung mahimo kuhaa kining kupa sa kasakit gikan kanako. Nya na din siya sumpay. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo maoy matuman. Pasti lang nindutan. Ginoo, ayuha ko sa akong kanser. Apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Pagkaugma, stage 4 dayon. Ginoo, papasara ko sa board exam, apan dili ang akong pagbuot kung dili ang imo mo'y matuman. Pasar dayon ka. Nya moingon ka pagbuot sa Ginoo. Di ka mangangkon, ako nagugay. Summa cum laude di ako. Nya mahagbo. Hilas ko tao ninyo. Mahimo kang proud. Ginoo, mahurot na unta ning tanang raffle tickets kay perti pang daghanang raffle tickets Ginoo. May untag daghan ang mupalit niini. Apan dili ang akong pagbuot kun dili ang imo mo'y matuman. Pila may halin na to gahapon. Sus 345 ra. Salamat Ginoo kay naagyoy halin. Niabot nag 16,833 ang halin. Pagpaka na to ang Ginoo. Ang atong gikinahanglan nga halin, mga 200,000 unta ka tickets. Pero 16,800 pa. Pila pa'y kuwang. Pero, hindi lang. Pagbuot nis Ginoo. Unsaon man gyud nga mga yawanon man gining naminaw. Di man gyud mo palit. Kay ang ilag yung gusto, tigomon man yung kwarta. Ikaw ipalit pa lang gyud unta. Pastilan. Hurot na niya. Pilar ko ng 200. Di ba? Magtanaw bitaw ko sa akong kung ay di mo kalimot ha. Kada adlaw, view, like, share sa akong kaning atong platform, YouTube channel. Antuson ba? Kay kabubuton is Ginoo, mawagtang gyud ang yawa. Ug unsa man ang yawa? Kana bang magkalisod ta, isip katilingban, magkalisod ta. Muna kung mamalit mo aning atong mga tickets, isip pari sa Ginoo. Unsa may mahitabo? Matukod og mahuman ang atong bell tower, mahuman pagyud ang atong adoration chapel, niya makahimo pagitag bag-ong CR diha, skilid. Niya ang kanang atong buta pomero, mahimo na ng way of or walk of apostles. Kana diyang nasgawas, niya dili na na hazard, nga mahulgan ta na mga sin diha og mga puthaw dito sa babaw. Nagisugda na dako-dako sa nagastuhonon. Og bag-uhan nato ning atong lingkuranan nga nagkuto-kuto na kasagaran diha. Mupaak na sa inyong lubot og sa inyong buko-buko usahay. Karaan na kay na 163 years na. So ato ning gitarget karon sa atong pista. Gamito nato atong pagkapari. Unsaon man, magampo ta nga daghan ang mo palit. Unya dayon muantos ta sa paglihok, sa pagpalit og sa pagbaligya og mga raffle tickets. Para sa katilingban kay kabubuton ni sa Ginoo. Munang moingon ta sa atong tubag sa Salmo, ania ako Ginoo, mianhi ako aron pagtuman sa imong kabubuton. Kay maunay kinaiya sa tinuod nga pari nagihisgutan diri sa atong unang pagbasa nga ang atong pangulong pari giilisa niya ang katong unang sakripisyo nga mag-ihaw og baka, magsunog og karnero, ang mga dugo sa mga hayop dili na makawagtang og sala, di sad makapapahawa og yawa. Unsa na maroy bag-o nga gihimo ni Kristo? Ang atong mapaubsanon og masinugtanon na kasing-kasing. Kana bang kamautang mutuman unsay atong commitment sa Ginoo? Kamo, parishioner man mo, online o territorial. Mopalit mog ticket, dili. Naraman dahil na. Mobaligya mog ticket o dili. Kanindot ana. Kanus aman mo mamaligya.
Inig ka Agosto. Gamitono na to karon nya unya pa mo sa Agosto. Lipay sa ko kay naatay Santa Cruzan karong Sabado. Unya ang atong mga niapil sa Santa Cruzan, mga 33 tingin kabuk out of 40 nga atong gihangyo. Maintag makompleto ginang 40 kay naaman sila i-put up, sila pay nagkuan silang gown, sila pay ning hatag og kwarta para donasyon sa simbahan. Nya sila pag imo paso-paso dito kapoy biya na. So naghimo sila sa ilang pagkapari. Kay kana sa atong Santa Cruzan, kay mga titulo man na ni Maria, usa sa nakapaagi sa pagampo ug pagsangyaw sa atong pagtuo ug pagantos. So kanang niapil sa Santa Cruzan karon, kanang mga atong mga sagala o mga rayna naka-exercise na sa ilang pagkapari. Tambungi niya na ninyo ha. Magsugod tag mga alas 4 tingali or alas 3 pasado ang atong short parade, murag prosesyon, unya dayon anhidinhi magmisa tag alas 6 karong Sabado, nya mosunod dayon dito sa Loyo ang short program og dinner. Ang ato lang tagaan og dinner ang sagala o ang ilang kuyog, duham ti kabuk kuyog o pila ka to kabuk og ang ato mga servers ay alam mo pagmahay kamong uban. Ana unsa may ihatag nato sa ubang tao? Unsa man? Tubig lang. Ana nya igladok nila, ladok lang sadta. Na antos ba? Antos no. Unsa okay mo na? O kana mo na siya. Mao bitang ako nangandoy ko nga mahimo untang mga pari ning ato mga politicians adtong mga miaging adlaw nagsesyon ang Senate, nag-walk out ang mga minority. Naaman na social media nakita man na ninyo. Kanang nakapamalandong ko ba nganong nag-walk out man sila tungod lang atong ilang argument nga kana ganing sa to i-allow ba nga i-amend ang ilang rule about sa pagtambong sa sesyon nga ila gipropose to ni Rodante Marcolita, Senador Rodante Marcolita na atong i-adapt ang kaning online attendance. Kana ra gyud. Online attendance niya naglalis na sila diha, naglalis-lalis, lalis-lalis, minority versus majority ana. Unya nag-walk out ang mga minority. Sakto katong ilang gibuhat o dili? Kusga. Dili gyud. Kitang mga taxpayers nagbayad tanila aron ilang tuliron ang ato mga balaod. Kay legislator guna sila. Anya high sana upper chamber pagyud sa legislator kay ang lower house mao man ang Congress nya sila higher house 24 ra sila kabuok. Nag-walk out ang minority. Kay wa sila kauyon sa argumentation, sa reasoning sa majority, sa bagong majority. Sakto bagod na, wa ka kauyon nga normal man ginang dili mo mag-uyon na diskorte magkauyon dai na ang petitioner og ang unsa to nang usa? Unsa to nang usa kanang petitioner og accused ba kanang there is accused ba defendant defender ang sitawa ka lagi kanang gi-accuse ba simpre mo argue gyud to nya ang majority kay mo nagpropose do nagyoy argumentation ang minority unya unsa may solusyon kay kuha man na sila gitawag man na sila og institusyon ang ila diha kay parliamentary man ta unya demokrasy sad mag-votation ra gid na sila kung magkabangi na gani normal gina magkabangi na gani ang mga katarungan dili magkauyon mag-votation nganong wa man sila mag-votation ni walk out man noon hadlok sa votation mao na siya'y dili pari unsa man na ang tawag ana unsa
Mao nay magang gitawag og yawanon nga batasan. Yawanon kay ang yawa dili mudawat og kapildihan. Ang yawa gusto gyud nga siya mao'y mudaog. Nya tan-aw tingali nila kay minority man sila og magbotisyon posible man yung pildi taan matumba man ning atong gibarugan kay sila may majority, may pagmanglakaw ta. And that is an insult to their being as senador. Nga dagko kay sweldo. Kantong ilang pag-walk out, giswelduhan to nato, kitay na biktima sa ilang pagkayawanon, unya, kita pag nagsweldo nila. Ingno na pong yawanon, kay nga naman, wa nila gi-commit, wa nila gihatag ang ilang kaugalingon sa ilang commitment. Pirme na sila inig-take oath nila, pirme gina silang maingon, so help me God. So help me God. Inig-take oath nila ba? Pulos mo na sila ni take oath. Nya, so help me God. O kung sa may gustos Ginoo, nga dunay mapaubsanon nga kasing-kasing. Kanauntang kamao kang moingon, matuman ang imong pagbuot. Karon bitaw, ilang gipailag kaso, ang minority man na, siging file og kaso ngadto sa daghan kaayong mga tao nga kontra nila sa politika. Niantos ang uban, niantos. Antos, dawat. Suod man ka diag politika. Mapriso yun ka. Para sa ato din santo, putol yung liog ni Santiago, ngano man sad kang nagpaka-apostol man kang Kristo. Kamusad, akong parisyoner, reklamo mo aning atong fundraising, nanong nagkatoliko, masag ka. Di ba? Nanong nagsenador man ka, may puslan man, walk out man day sila sa botisyon, di man day sila mudawat og botisyon, ayaw na lang pag-senador. Kay mao man gid na, kanasang eleksyon, ang napildi, maoy padaogon, ang nidaog, maoy suspensohon, ayaw na lang pagkumilik. Di man di ka mudawat sa resulta sa eleksyon, ayaw na lang pagkumilik. Kaya ang kumilik, mura ra nagkuimi sa buwangan. Kasi mudaog, mupildi-pildi. Ana, kumanagod ang sultada, una pa ka mo ingon, uy, kuan man day, disqualified man day ni siya, tungod lang kay napildi ang imong choice. Ayaw. Ang mga tao, ang majority, ang mga tao, mo'y atong gitawag og tingog sa Ginoo. Kanang gitawag natog vox. Ano na? Populi vox Dei. Ang tingog sa katawhan or tingog sa mayoriya, tingog sa Ginoo. Mo na ilang gibasihan, mo nang dunatay democracy. That is democracy. O gusto ka, mo na i-transfer na tong communism. Kaya ang communism o unsay gustos leader, bahala na mo diyan. Ka gusto mo gwab, supa ka, patyon tika. Di man ni communism ang atong form of government, democratic form of government maning ato. So naagi ng botisyon, mawitan ang naatay eleksyon. Karon na siniingon nga di na kuno idayon ang eleksyon rong 2028 adto na kuno 2031. I-extend ang ilang mga terms pagkalaog, pagkahakog sa gahom. Galisod naman gitaron gikan atong 2022 niabot 13 trillion pa to, ang around 13 trillion ang atong utang, karon gani 19 trillion na. Sa ila pa lang upat ka tuig, napuna na og pila na may napuno? Gikan sa 13, karon 19. 6 trillion, nga pila pa lang upat pa lang, mo extend pa yung 2031. Pila na kay utang nato? Ana. Nya karon gani, niabot nag mga, naas mga 3 trillion ang corruption, nga nawa, nga kwarta, nanas mga almost 3 trillion. Kaysa flood control palang daan, 1.3 trillion na sa flood control, ang DepEd pa, ang customs pa, ang PhilHealth pa, puno pa tong Maharlika Fund, puno pa to katong gold nga gibaligya, wata kibaw, hay na turong halin ato.
Unsa nakaigabot 2031 og pananglitag tinuod na pila nakay ikurakot ana. Muna pasalamat ang duna sa ini-practice og pagkapari. Di na sila mga Katoliko ang uban, pero ni practice aning gitawag natog commitment hangtod sa kamatayon sa ilang pagka public servants. Una, katong gitawag og brave 18 Marines. Naa pa na ron sila nagbarog nga lig-on og anda mo testigo para mapinpoint ang korupsyon. Naa sa tay gitawag og brave 13 kanang bag-ong mayoriya sa atong Senado may intag brave gid na sila, andam silang mo imbestigar alang sa pagsuta kinsa gyoy utok, kinsa gyoy kanini ang ulo sa korupsyon sa atong nasod karon para mahatagag hustisya ang atong katawhan. Brave 13 sana sila. Sa ato sang Supreme Court, gitawag sana ron sila Brave Supreme Court. Kaya mohimo sila ilang desisyon, bahala nagkinsay mga igo. Ana, kuno. Ato lang ang iampo. Nya, dito sa lower house, doon na sila gitawag og brave minority. Mga 25 out of 300 kapin, 25 congressmen and women nga mga brave. Lingi ay mong tupad ing na brave Katolika. Brave Catholic. Si Kristo, brave Savior. Gipatay siya, gisakit siya, wa mo atras, wa mo walk out, wa mo dagan, ni barog sa kamatuoran hangtod namatay. Kamusad, barog sa kamatuoran nga kita mupalit yung raffle tickets. Bisag ka na lang inyong pagsigig view, like, share aning atong YouTube channel. Testing lang ba? Brave na mo ana. Kay dako nag-ikatabang sa katawhan o sa atong simbahan. Manindog ta.